Nanawagan ng usa ka medical oxygen supplier sa Davao City nga dili mang-hoard og oxygen cylinders ilabi na karong labing kinahanglan kini sa mga ospital. Ane report ni Argil Relator. Nibiyahe pa gikan Alihal, Davao del Norte, paingon sa Bunawan, Davao City, kining si Salvador aron nagpa-refill sa iyang oxygen tank alang sa iyang 96 years old nga inahan nga nanginahanglan og supplemental oxygen. Nagpa-refill ko every weekly. Kaya naman may tangke nga dako pero mahurot manggod po to, manang reserba ni siya. Sumala sa management sa usa ka pribadong medical oxygen manufacturer, bulan sa Agosto, diyang misaka ang demand sa medical oxygen. Anaa sa 2,000 cylinders ang ilang ma-refill matag adlaw. Ang cylinders, yung mga tangke na ginabutang ng oxygen, definitely there's shortage. Yung oxygen gas itself, sa amin na company, so far, meron pa naman tayong supply. But I cannot say sa ibang company kung meron. Priority nila karon ang pag-supply og medical oxygen sa mga ospital. Apan giawhag niini ang mga tao nga dili mag-hoard, ilabi pa nga namatikdan nilang dunay mga cylinder nga dili mauli kanila. Hindi naman nila ginagamit, hinuhoard lang. Kawawa yung hospital who really needs it. People are dying kasi nauubusan ng oxygen. So sana stop hoarding. And for the hospitals, I'm urging also, bilisan nyo yung turnaround sa empty cylinders. Gikumpirma sa DOH-11 nga dunay kakulangan sa cylinders ang ubang mga private oxygen plants sa rehiyon. Sa datos sa DOH-11, karong dunay surge sa COVID-19, kulang gayod og kapin 4,000 ka oxygen tanks sa mga public and private hospital sa rehiyon nga walay oxygen generating plant kay kapin 6,800 ang kinahanglan. Apan sobra 2,700 ra ang available. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.